Next kayo, luto na ko kuhan ba? Musnog ba? Gwapo, nagparisa na kuhan. Shot siguro, tama-tama ba? Domingo. Yan, tayo asam to. Kuhanan ba eh? Wala mo kayo sinsilyo rin, wala kayo kwarta ba? Shot na rin, Domingo ba? Ngita ko silingan ako mga barkada dito. Klaro kayo, nag-shot gito sila ron. Lang. Ate ko kuhan ni kuhan, hatag sila kuhan, sino ba? Shot ko dito ron. Tama kayo na ba? Hatag na ko ni sila ha. Pre! Hoy, kumusta sa lugba dito ba? Kumusta? Salamat kayo. Tama kayo ba? Kani. Kasyat pa mo ba? Manias feelings siguro makainom no? Ay, feeling ko magkaka-oxygen ba? Awad, gusto kong gilutuan. Ay, tubig pre. Tubig oh. Gawin. Ay, may tubig ba yun? Hindi na tubig eh. Wow kayo dito eh. Init yung kuhan ba baga. Init po kayo. Pastar kayo sa Pastar init na. ba? Ano pre? Biluhin ng tubig ha. Buwas ini limno no? Mahalon siguro ni ba? Tama naman. Pagi ko kayo nung mga ngani kay nanduway ra magugod. Sakto lang. Sakto lang. Sa kay lasa na pre no? Ay pre, salamat kayo sinugbari pre. Abi to. Kitas mo puhot eh. Sponsor na to. Ibang tao, tubig-tubig pre. Tagay pre, tubig. Tagay tubig. Bitaw sa tinuod lang. Oh, ikaw ba? Domingo karon. Ay mo ni. Dami kay inom ba eh? Kantay, wag di ko taga-ikuan ba yun? Sa mga tawanan eh. Pero mag-isilingan eh. Bisita na to na. Sponsor na. Sinubak. Nga pre, asa mo nakapalitan eh pre? Kani? Hmm. Ay, online na rin siya pre. Ay, online. Online na siya. Siguro na pre no? Lamia siguro na. Ay, ini pre, halak ini pre. Ini bagay po sa mga pre, nag-init kayo, sugba ka dito, bawal nagpainit. Ini ka, relax lang nila rin. Relax. Tubig na kakainit, tubig ka, inok siya. Subig dito, shot ana gamay lang kay pre. Di, bawal lagi pre. Magkuhan ka pre, maparalyze ka pre. Yawas. Oh. Isog nga pre. Di, mas isog ka ni pre. Di, kani, di isog. Ikaw mas isog ka ni. Ani, beta pre. Kumidya naman to mga pre. Diyan po na pre. Ay, kandi. O ginay kong iulat pre ba kay dinood lang. Ano mo gigoy ko pre? Siyempre, mutila po kasi mo. Bakit? Inuwan man mo na. Tawe, lamay kay na ako sinugba. Abi pa lang. Shot ragi kulang na pre. Sige. Salamat Jimmy nga nagdala ka na imong sinugba. Ay, nakainom daw ko sa inyo ba nga naamre mo dire tambay-tambay. Kundi kaya Domingo man mo tamok dire ba nga. Karon ko kalaag busy lagi bay. Lagi. Ay, sige lang makagbisi-bisihan. Tayo pre. Lami gid siya tinuod pre. Lami kay pre no? Tama. Uy, pre. Oh, unsa ka naman na Mugni kayo pre. Ani siya ra may nakaurot siyang kuan bay sinugbang lagi. Ata sa tuwa. bit-bit ba yun? Ubog pa. Busog pa. Wala na hurot na pre. Wala na pre, wala na pre. Wala na nagsalin sa iray. Umuga na mo pre ay. Ukog na nabili? Salamat kay sa inyong limnag. Ay. Salamat po kayo pre. Ay. Ya, ito na tayo. Buka mo eh. Asa mo na dalang pre? Uy, yung malay. Ay. Salamat kay sa limnag pre.